hangtod karon ganahan gitang mohikap sa Ginoo. Mao nang prosesyon sa kanang Nazareno diha sa Quiapo Igpista. Moabot og 20 ka oras kapin ang paglakaw gikan sa diri sa may Quirino ba na Lanstan padong sa Quiapo. Sige man kog lakaw diha, di ginakaabot og 20 minutos lakawon. Bisag hinay-hinayon paglakaw dool ra gyud kay na, pero moabot og 20 ka oras kapin ngano man mag-ilog og hikap, basta makahikap lang pastila no. Ug mao ni atong batasan tanan. Unsa man na mag-ilog itag hikap sa Ginoo, pagtuo na o tuo-tuo. Klaro kayo, tuo-tuo. Pagkadaghang larawan sa Nazareno galibot yas Manila, tanang simbahan na ay Nazareno, nganong adto man jud ka mohikap patunto ang usa ka buok, hangtod na lang imo na lang nang yatakan dias kilid, hangtod na lang ng imong igsoon agoy mga matay usahay kay di naman kamatngon kay pag-collapse or na giyatak-yatakan kay kadto ra may gitan-aw. Sa unang pagbasa, ang Ginoo nagbuhat sa mga butang dinis kalibutan. Sa wala pa siya gibuhat ang kalibutan, way hitsura. Matod pa sa unang pagbasa, bati ba? Bati. Nilingi ako no na imong tupad. Andiyan man na, nindot. Tanawag, nindot ba? Kaning atong simbahan, nindot? Ang atong mga katauhan din sa atong parokya, nindot? Dili ba baho ang palibot? Na ay mga lugar no nga baho, dili nindot kay ang ilang pagbuhi sa ilang mga hayop o sa ilang negosyo dili kayo nindot. Mao na ang gibuhat sa Ginoo, nindot unya, permi gina diring mo ending og nalipay siya. Kanus aman ta makaingon nga nindot ang atong gibuhat basta malipay ang atong isig katao. Way maguol. Basta way mag-uol, lipay. Sa atong pagpamaligyag slat dire, nalipay mo o nag-uol? Lipay. Kamong namalit, nalipay mo o nag-uol? Lipay. Bago na batag slat, o sa tinga, sa atong slat? Gag. Kay bao. Atong slat kay SBF Dag. SBF Dag, San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. Nya kanang dag, ang pasabot na daghan, prefix man na siya. So kung mo palit mo aning slat nga atong bag-ong gipamaligya para pagtukod sa atong kumbinto, para pagbayad ang tiwas ang mga yuta diyan na ekspansyon nato, mga 1.5 na siya milyon, yang atong kumbinto mga 35 milyon plus aning ato dining tiwasonon nga dagkutanan o souvenir shop tingali mga 1.5 sad na moabot kining 38 milyon atong gikinahanglan nya matud pang San Vicente Ferrer pag bag-o na lang og slot nga kanang mosentro anang tulo ka nag-unang mga proyekto nya mo na San Vicente Ferrer's Dag or Daily Abundant Graces, daghan. Lipay kay ta. Nya sugod tag pamaligya gahapon ang atong halin. Halinan day tag hapon na maligya tag 76,000 ka slots na SBF Dag, tag 500 per slot. Nahalina na ta og 454 ka slots gahapon. Pakpak. Kusog-kusog ang halin dahil ato suwayan tanig mo kusog bagining halin ani. Pero depende na kay kana magong malipay ta ug malipay ta mo dot-dot gid ta mo na kay si Jesus nalipay man sila kay maayo ilang sakit hikap gyud
Pero ang wa lang nato mamatik di usahay nga moabot na tas tuo-tuo kana bang tungod sa atong interest nga makabenepisyo ni Hesus or sa Ginoo, ato nang giyatakan ang kalipay or gipugna na nato, gibabaga na nato ang kalipay sa atong isig katao. Nya unsa may himuon nato sama ni Hesus pag-anhi niya bisan siya maoy nagbuhat sa kalibutan, pinaagi kaniya na buhat ang tanan, wa gyud siya mangangkon nga ako ni, wa niya ang kuna nga iya ang kalibutan, ako ning tubig kay ako gahimo ni, ako ning yuta, ako ning kahoy, ako ning mga tanom, ako ning hayop, wa siya mangangkon ana. Giunsa man niya gigamit muna na may linaw dito, Lake Galilee, aning sakay siyag sakayan gamit niya na may yuta, lakaw-lakaw siya yuta, pero wa siya mangangkon. Og mao ni ang lisod kanang mangangkon nata. Ang nagbuhat ang Ginoo, kita maoy nangangkon. Ayaw atong gamiton nato tanan. Kanya kay mugamit man ta, hinumduman sad nato nga ato sa mga silingan mugamit sad na. Muna ayuhon nato paghanay nga ang atong paggamit sa mga butang nga gihimos Ginoo nga nindot makadugang sa atong kanindot. Munindot atong naong, mabitan nang unsa man gigamit ninyo pagpaputi sa inyong naong. Hinimo gyapon nas Ginoo god kanang inyong gigamit pag kiskis sa inyong kilay, ana hinimo nas Ginoo niya sa inyong pagbuhat ana. Nalipay ba mo? Ha? Oh, basin wa mo maratol, di na maghatag ninyo karatol kanang inyong pagkiskis sa kilay, kanang pagpakolors buhok, kanang pagpaputis nyong naong, wa na makahatag ninyo mga worries, nakaparelax na ninyo. Kaya wa na gani makapa peaceful, wa na gani makaparelax, na problema na ka, kay daghan na kay kagastuhanan para maintenance anang imong naong, kanang imong buhok, kanang imong kilay, mugasto na ka hangtod mangutang pagani ka, basin nakapugong na naas kalipay sa uban. Kay katos ang imong giutangan tungod sa imong mga gitawag og standard sa imong gipangangkon nga beauty, properties, mangutang ka para sa TV, para sa multicab, para sa motor, para sa refrigerator, para sa balay, mangutang ka ana para makuha nimo ang imong gipangandoy. Kumusta man katong imong giutangan karon? Nalipay pa ba tungod sa imong paghimo ana mga butanga? Ug wa na gani malipay, sayop ang imong gibuhat. Oh na. Kining akong pagwali, nalipay ka mo ani? Oh, kana. Nabi tayo magsigig ingon ako, Pader, lain-lain lang ilang request. Pader, ganahan jud ko sa imong misa. Magsigi jud kog simba. Padayon na gina Pader ha. Kana yung tibuok yung misa. Kaya ganahan jud ko mo simba nya. Taas-taas sa Pader. Dahil ka usang katotong mubo na tong misa na may mo complain. Nganong namubo maning imong misa Pader? Ako, pataason nga wala mo kibaw ang nanimba diri wa gyud kauyon aning taasa. Pero sila ditong naminaw sa online, taas-taas sa Pader kay kanang ganahan ko dugay nako paminawon imong humili. Ana, sige tag-upload na sa imo request nga Pader, pag-upload og kanang humili lang Pader. Kanang humili lang yun ba kay akong ipada, akong i-share. May nang humili lang dili kay taas, misa taas man. Mo na ga-upload na sa tagpulos na lang humili. Ato yung taga-kalipay ba? Di man na makadaot. Uy, na naman sa ini-request, Pader, di yun kasabot akong bana kay foreigner man ni Pader. Pwede na i-subtitle. Naku, mauna ni Ron. Mauna, nag-hire na sa taron og mga IT nga kamao sa subtitle. Ana na say atong gi-upload subtitle. Ato yung ihatag ang kalipay, gamito na to ni tanan. Nya ato ning gigastuan ha. Kay naam say kwartang mosulod, ato sa ning siyang gigasto.
Kay kanang atong upload diha sa YouTube pananglitan unsa na pag-pronounce YouTube ba na or YouTube ang naman say atong ma-income ana. Mo average gud tag income ana kada buwan karon og mga naas mga 75,000 kada buwan. Mo na ato sa nang gigamit sa atong mga kuan dinhi mga charitable nya kanisang atong mga IT ato sa na silang panagaan ato laning bahin-bahinon lipay tang tanan dili mutigom tang tanan malipay tang tanan unsa may sentro nganong mag-upload man tag misa nganong mag-upload og homily nako nganong mag-upload nga naay subtitle nga English aron mas makailatas Ginoo kaya nga akong giyaw-yaw din pulos gini pang Ginoo harang ba mas mailhan ang Ginoo mas makasabota sa Ginoo ay daghan pa man natong wa kasabot ngilingian ay mong tupad ing na nakasabot ka nganong maglisod na kaglakaw kana ha daghan kay wa kasabot ana nganong maglisod man kog lakaw nya unsa dahi atong buhaton muhikap kus Ginoo aron maayo ni akong tuhod wa basig wa ka kasabot ba ana nakasabot ba ka nganong gibuwagan ka sa imong bana nganong nangabit imong bana nganong nangabit imong asawa nakasabot ba ka ana kaya nga bang buhaton musimba ko kay iampo na ko akong bana nga muuli na unta di ta ko niya biyaan pero wa jud ka kasabot nganong nangabit to siya mo na kasabot mo labaw tanan nakasabot ba mo nganong mupalit gid mo slot kana nganong magtukod tag kumbinto nga dako-dako nga naay dako-dako nga accommodation area nya naay dako-dako nato ng opisina nganong naatay dako-dako nga social hall nganong naatay mga opisina nga himuon para sa atong pastoral council finance council o mga organizations nganong naay mga guest rooms o rooms nga additional para atong himuon kining tanan para mas mailhan ang Ginoo mas mapalambo ang atong pagtuo makahatag tang maayong formation sa atong katawhan labi na gyud sa atong mga mandated organizations o sa mga parokyano anha ta diya manukan karon kasigi pamantag pangabang aning mga yuta dinhi ato sa nang iampo nga kini sang yuta kilid sa atong aning atong giabangan may untag maangko na gini nato no sa kaulahian ano og ihatag nas Ginoo ako makasabot mangyud ko nga ang tag-iya sa dana nakasabot sad nagikinahanglan na diri simbahan naarabay naghago diag maayo og abang sa una nintag di pa na siya mamatay aron nga kakita siya nga maanhin na simbahan perting hago niya gabang diya sa una wa mo kailanan niya no ila-ilahan yan na ninyo ilahan na yan ninyo so muna sige ra kitag palit og slot sige tang tigom sa mga binuhat sa Ginoo nagsaligta sa binuhat sa Ginoo kay siya ang magbubuhat kitang tanan maghigugmaay aron ang binuhat sa Ginoo kalibutan og kita malipay di ta magubat di ta maglinibakay di ta magdinautay kagahapon si Father Gonzalo Candado whole day sila dinhi kanang parish priest ba sa Ibo ba Danao kay nihangyo sila dinhi nag-mission appeal sila kay haron makatabang sa ta dito kita dinhi do na tay projects do na sa tay panginahanglan financial nya sila dito mas nanginahanglan tingali karong panahon na kay dako kay na yang simbahan gitukod sa parokya nila sa Our Mother of Perpetual Help di gani sila ka-afford pagpabungbong anom sa gidako sa nilang maayo pero basig na sa plano ang Ginoo no 1/3 dragon kaning atong simbahan dinhi 1/3 sa kanarong simbahan dako kayo bisita niya mo didto mo nagalisod sila hastas pagpasirados bungbong murang silang magmisa og naas gym ba ana pero nagpasalamat sila nga kita dinhing nanimba mitabang
So ang nakolekta gahapon sa atong special love offerings sa 7 ka misa niabot og 177,000. Kay niya ang ato sang kolekta gahapon kay special man to nga adlaw para nila, ato sang gikuhaan og 100,000. So atong ipadaan nila. To na sila 277. Lipay jud kay sila. Sunan ka ana nga dito sila mga mangunguli, manguhag bahas, kanang mamuhi baboy, manantrabaho anang mga mitsumi, mga unsa pa na dia mga processing zones kana bang igo-igo ra gid ang income. Pero namugna, naaktibo, nagamit ang ilang pagtuo, nakamugnaan ang kanan. Kita sa nakatampo sa ta. So mo na kamo mga online parishioners ug mutabang pa mo ani, welcome ang inyong mga tabang hangtod karong adlawng Huwebes. Sige tagdawat para dito sa parokya ni Father Gonzalo Candado. Hago gid sila maayo diri, abot sila alas 4 sa adlawon, biya sa sila dinhi alas 8:30 sa gabi. So hago-hago gyud pero malipayon ilang kasing-kasing pasabot nahimo sadtang liwat ni Kristo, nakahatag og kalipay, di ba? Kamong namalit og slots nga wa gani mo kaanhi pa dinhi tanan, wa gani ko kailan ninyo, pero niabot dinhi ang inyo mga donations mura sad mig nakahikap og Ginoo. Lipay mi ba? Naayo ang atong mga panginahanglan at kanindot paminaw, no? Mao ni unta ang himuon sa katawhan sa kalibutan, dili gubat, dili linibakay. Mao unta ni ang atong igamit sa social media, dili ng pagsigig pa-publish ang mga porn, siging himo ang mga sugal diha sa online, sugal nga nakapapurdoy na hinuon sa mga tao, dili ng mga scam, adaghamas ang scammer mo nang pagbantay pod mo aning atong ako nga gigamit na rabana kay bisag gamay na ni atong income sa social media, napagay mo daginot, no? Mangayo og kwarta ginamit ang akungan pero lahi og account number mo na kining atong mga official account numbers o mga contact numbers o contact persons ato kining i-flash matag misa anha inigkanta aning offertory song. So kung interesado mong muhatod og kwarta, inigkanta sa offertory song, inigtan-aw nyo misa tanawa sa atong screen, mo flash na diha og sa final song panahon sa atong online mass aron pagtabang nga mapahiluna ang atong mga bahandi ug mga pag-sharing sa bahandi sa Dios nun, dili sa yawanon ngadto las kamot sa mga scammer. Pinon makatabang pud na nila aron malipay sad sila nga naka-scam. Okay ra sad gyapon. Mo pakpak ra sa gyapon ta nila nga naka-scam sila. Di man sa kay na dako, usahay maka-scam sila tag 20,000, na usahay 50,000. Okay ra kayo ana. Nya dugay pa man sana sila makausab og kuha. Masakpan sana sila, balhin na sana sila laing account, looy sa noon. So kamong mga scammer may pagmupalit na lang mog slot. Ako lipay ko kanato mga vloggers, bitaw na yung mga vloggers nga mo download sa atong humili na gini contact nako ba di gito siya mapahimuslanon, ingon siya daghan na kayog viewers ang akong channel para sa imong mga humili pader, mas daghan pa sa imong viewers nako bitaw kabantay man ko, ingon din siya nga mo share lang niya sa ko diha pader ana siya nya ang kanang tanan nga mangutanan nako pwede anis imong account na mo ipadala ang para hinabang na mong padersyano ako ginang ingnon pader didto mo sa iyang accounts ayaw diris ako kay di niya na nako mapadala ngadto nako hinaot po untang dugay paning mamatay ning tawhana kay ano bang network of sharing of goods aron malipay ta mao na atong buhaton. So sa inyong silingan pag hinatagay mog sudan, hinatagay mog kwarta para sa mga panginahanglan pagkanindota moingon jong Ginoo mutan-aw nato nga iyang mga binuhat og nalipay ang Ginoo nga nagtan-aw sa iyang mga binuhat. Oh kanindot ana sige be
katapusan lingi ana imong tupad, lingi ako na imong tupad. Ing na sugod karon lipayon tika. Sige, ing na. Sugod karon lipayon tika. Sige na, manindog na ta mga malipayon. Kamong masulubon panguli mo sa inyo.